Bye. Kaon ta mga gutom naman. Timo ta. Okay, gulay diri nga kuan gabi na po do. Okay. Matay murag naluyam ta tong kuan. Tong New Year. Gulay ta gabi kay may na lang ni mauli-ulian na tong kabilis tong lawas. Apoy mga may talbos pod. Tara. Aputay gano subak. Tara. Anta. Hindi sabaw eh. Lamig isubak. Anta. Dimi niyo. Subak na pre. Yung pag ang inani ba sa anad ta yung naggon isagol sa utan mga bay. Namik akong gabi kay dag-dag ko na gamay. Napunay kayo. Lami. May akong subak mga bayo. Ang gulay, tamis sa boning ni Anagon. Pao. Anagon. Tamis kayo. Mia. Nggak bul. Sama sabaw.
Miya ay. Tamis ka ba? Lami inani nga. Ingod pa. Tingnan ako, lami. Pwede na ba? Mais ba? Nugas. Daghang salamat mga bay. Ayong buntag.